Kent, sa atong makitaan, ubay-ubay na ang mga butante nga anaa dinhi karon sa Rojas Central Elementary School sa Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City. Usa kini sa 33 ka voting centers dinhi sa syudad. Kent, gilauman nga anaa sa kapin 2,000 ka mga butante ang motungha dinhi sa voting center karong adlaw. Kahinumduman, Kent, nga dunay nahitabong pagpamusil ni adtong Lunes asa patay ang duha ka barangay kagawad o usa ka residente sa lugar. Mausab kini ang nahimong rason nganong mi back out ang 12 ka mga magtutudlo nga mag-serve unta isip electoral board. Hinuon duna gihapon mga teachers dinhi nga naga-assist sa eleksyon og mihulip kanila ang atong kapulisan. Kent, ginalauman nato no nga mahumaning eleksyon karong adlaw dinhi sa Barangay Rosary Heights 12 sa Cotabato City ug sa tibuok Bangsamoro Region nga mahimo kining hapsay ug malinawon. Hugot ang seguridad nga ginapatuman dinhi karon, Kent, dunay Marines, kasundaluhan ug kapulisan o gawas sa mga naka-standby nga security forces dinhi sa voting center, duna pa sa mga armed forces nga nagapatrolya. Mao sa kana ang latest dinhi sa Cotabato City. Balikan nimo, Ken.